Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 16 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa Santo Niño. Gitawag usab kining Holy Childhood Day. Gisaulog usab nato ang simana sa pag-ampo para sa kahiusahan sa mga Kristiyano, Week of Prayer for Christian Unity. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 2 bersikulo 41 ngadto sa 52. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikadapulog duha na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan na mauli sila apan ang bata nga si Jesus nagpabilin didto sa Jerusalem. Wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila sila didto sa ilang mga paryente ug mga higala apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw nakit-an nila siya didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka kaayo nga nangita kanimo, mitubag siya. Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila og nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kidaadman ug gikahibut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.